sila. Asa man mabasa sa Biblia, unsa may bersikulo, letra por letra. Karon mga kaigsunan, tuon ba nato na? Mamingon ta, asa mabasa sa Biblia? Sa kung panguton ng buganaw, asa man po nagikan ng Biblia? No? So muna, atong ilon karon kung asa gayon nagikan ang Biblia. Kay kasagaran sa bong natubang, ang Biblia karon nahagbong sa langit. Amo bong kabungag pangutana, kinsa may nakapunit. No? Ug ngayon bukang ang Biblia, gikan sa mga apostoles, o kinsa may mga sumusunod sa mga apostoles. Sumuna, ato karong husayon ang kasaysayan ug ang Biblia, mga kaigsunan. Kung asa gid kini nagagikan. Sumuna, no? Kay tulo man ikabog kiusara. Bible, tradisyon, ug magisterium. Una atong isgutan kining Biblia. No? Ang ibatuhan na to ang sula scriptura. Unsa man ning sula scriptura? Bible alone, Biblia lang sa Bisaya, no? Di nakamutuog uban pang mga libro, historical books sa pa mga libro diha nga dili sakop sa Biblia. Biblia ra gyud yung imuha. So ang ibanantuhan, no, sula scriptura, ang ibanantuhan, ang tubag mga kaigsunan dili ganuan. Kay kung mo rin mong basihan paingon sa kaluwasan, laglag ang imong kalaghagan, no? So muna karon isgutan nako asa gikan ang Biblia. Wala ang tubag, ang pasabot mo kini. Dili nato dawaton ang Biblia lang. Ato na kay tulo ka argumento nga di nato madawat ang Biblia. Una, philosophical argument. Kedua, historical argument. Katulo, biblical argument. Mismo ang Biblia nagpamatuod nga siya dili mo'y ingon nga tunhay nga kamaturan kundi dili naapay mas labong kamaturan niya, no? Sumuna atong isgutan karon manghatag ko kaninyo mga analogy mga kaigsunan analogy mga igsoon nga ang Biblia, tradisyon ug magisterium, no, ug ang Biblia rang basihan na to sa lingkuranan. Karon ang lingkuranan adunay tuloy-tukod, no? Sa tuloy-tukod din mo kining matagtukod din mo kini ang Biblia, tradisyon ug magisterium. Sa lingkuranan nga usay tukod mo na ang Biblia lamang. Karon pangutanon ka nako, asa man kang malingkod? Siyempre, upili gid ka ngadto sa mas likod, ngadto sa tuloy-tukod ang Biblia, tradisyon ug magisterium. Kay ngano man, kay kung mulingkod ka ngadto sa usari tukod, unsa may dangatan nimo? Mao nang matumba gajud ka mga kaigsunan. Ngano man, kay huyang, no, huyang. Sumuna, no? Tulo ka argumento nganong dili na duwaton ang sula scriptura or Biblia lang, no? Una, philosophical argument. Kinahanglan sabto na to ang Biblia pinaagi sa sentido common sense, no? Pinaagi sa mga atog yung magpangutan nato sa tungkol galingon ba nga angay ra begini Biblia ra begita magbase sa kaluwasan, no? Biblia ra begita kutob nga kita mutuo, no? Kay kasagaran sa itong mga igsuon karon nga Biblia lamang self-interpretation. Kung sa may gidangat sa self-interpretation, mao nang magtukod og iyang kaugalingong simbahan. Self-interpreted kaugalingong interpretasyon, nagtukod pagbasa pagsabot sa iyang kaugalingon, naghimo gipadamguhan ug mo na sa pagpadamgo naghimo iyang simbahan, no? Mao na nga delikado ang kaugalingong panabot. Ngano man kay gingon sa 2 Pedro kapitulo 3 bersikulo 16, no? Ang Biblia gisulat sa tuwis sa mga mabalhinon nga una na nga mo'y nagtukmod ngadto sa ilang kalaglagan. Umuna nga kung kaugalingon natong panabot mga kaigsunan, mao gyud magtukmod nato ngadto sa kalaglagan, no? Muna philosophical argument. Kinahanglan sabto na tong Biblia pinaagi sa common sense. Kay kung dili na nimo sabton sa tarong nga pagsabot, nonsense ang imong pagsabot niya na, no? Kinuha historical argument. Bago ta mo gamit og Biblia mga kaigsunan, magpangutan na ta sa tong kagalingon, bisa banday gikan ang Biblia, no? Unsa man day history sa Biblia,
atong mga kaigsunan na ba, mas maayo pa mo gamit sa Biblia. Mas maayo pa sa mga bersikulo, kapitulo, pero masayad asagi ka ng Biblia. Muna itakong kamaturan, no? Nga, wag yun may sayri sa uban na itong mga kaigsunang protestante. Kaya mingon sila, brother, ang Biblia nahagbong sa langit. Kabuang man mo, brother. Ang Biblia wala mahagbong sa langit. Kaya kung nahagbong sa langit, pag-utang ng gano, kaya sabi nakabunit. No? So muna, ang brother, ang Biblia, gikumpile ka na. O kinsa may nagkumpile na. Mao ka na ang Santang Iglesiam Katolikam Apostolikam. No? Ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kano sama na nakumpile? Panahon sa 405 AD. No? Muna ang atong isgutan karon historical argument. Human naman ta sa philosophical argument, arita sa historical argument. No? Aron may silent gid ato asa gikan ang Biblia. During the church founded, bingon man si Cristo, Mateo 16:18, Lucas 3:23, natukod ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. No? 30 to 33 AD, natukod. Panahon niya ng tuiga, wala pa ang Biblia. Hatod nga miabot sa 50 to 100 AD, nahuman pagsulat ang Bagong Testamento. No? New Testament writing, nahuman kini. 50 to 100 AD. Pag-abot sa 395 AD, gisamputan sa Council of Nicaea kung saan nila pag-compile sa Biblia. No? Kung saan nila pag-compile sa Biblia, asa man diri ang inspired by the Holy Spirit, kay kaniadto mga kaigsunan, daghan magayong musundog sa mga apostoles. Daghan magayong magsulat-sulat pag ilaha. O mo na nga naglibog ang mga kaigsunan at mga sumusunod ni Kristo kung asa diha ang inspired by the Holy Spirit, asa diha ang tinuray ng mga sinulat, no, sa mga apostoles o sa mga tinunan sa mga apostoles. O sa diha mga kaigsunan, gipilian sa itong mga kaobispuhan ang pinakauna nga nakumpile o kano sa kini nakumpile kini Biblia mga kaigsunan sa tuig 405 AD. No? Pinagi ni Saint Jerome. Kini si Saint Jerome mga kaigsunan, usan siya ka church fathers, obispo sa simbahang Katoliko. No? Siya mismo nag-translate from Greek, Hebreo to Latin nga maong Biblia. O ang pinakaunang Biblia gitawag kini Latin Vulgata o Latin Vulgate. No? Diri ang Biblia mga kaigsunan 73 books pa. Kabantay mo mga igsoon sa igsoon na itong mga dili Katoliko, ang ilang Biblia 66 books ra. Yung mga nga na sa akamong Katoliko may nagdagdag niya na. Ayun na niya akong tubag mga kaigsunan. Wala dagdagi ang Biblia sa Katoliko. Nga naman, kamunoon ang nagbawas. Kung sa inyong ibawas, mao ka ng Deuterocanon. No? So muna mga kaigsunan, palahin kita. Ang Biblia, nagikan sa simbahang Katoliko. Nana ang simbahan, wala pa ang Biblia. Migulwa ang Biblia, tuig, panahon sa tuig, puro 5 ini. No? 73 books, kumplito pa diya. Manang pag-abot sa unang protestante 1517 AD, pinagi ni Martin Luther o sa kapare kaniadto og mibulag sa simbahang Katoliko, naghimog 95 thesis mga pandaw sa simbahang Katoliko. Umuna iyang gikuan og Deuterocanon nga mga libro. Umuna sa iyang pagkuha mga kaigsunan, no? Nahimong 66 books ang Biblia sa mga protestante. Pero kaming mga Katoliko, nagpabilin kaming kumplito. Yun mo na kuha eh. O muna sa diha, no? Nagpadayo na hangtod karon 21st century. So din nato mga hisayran mga kaigsunan na ang Biblia gikan sa simbahang Katoliko. Kibali ang simbahang Katoliko mao'y inahan sa Biblia. O ang Biblia mao'y anaks. No? Anak sa simbahang Katoliko, produkto sa simbahang Katoliko. Mao kana ang historical argument. Kinahanglan hisayro na to na. Philosophical argument, ikaduha, historical argument, ikatulo,
kining biblical argument. Kumayon ang atong mga igsoon, ang Biblia ray kamaturan, sayop ka na mga kaigsunan. Di na kumubasig ubang libro, Biblia rang. Sayop gihapon na, no? Kay mismo ang Biblia nagpamatuod nga nagingon. Sinulat ni San Pablo ngadto sa Timoteo. Mingon siya sa unang Timoteo Kapitulo 3, versikulo 15 nga nag-ingon, no? Atog yung laruhon para lang gyud mahisayran sa uban nato mga kaigsunan nga naminaw karon. Ingon diri sa unang Timoteo Kapitulo 3, versikulo 15. Sa mga igsuon ha, adala. Okay, ingon diri. Unang Timoteo Kapitulo 3, versikulo 15, ingon diri. Apan kun malangan ako, kining sulata mao'y magtudlo kanimo kuno unsaon nato sa pagkinabuhi diya sa balay sa Dios. Kanang balaya mao ang simbahan sa buhi nga Dios, ang haligi ug ang sukaranan sa kamatuoran. Sa tuwa mga kaigsunan, ang Biblia napay mas dabang kamaturan. Ang Biblia na mismo ang miangkon, no? Umingon mo diha sa 1 Kapitulo 21 versikulo 25, kumingon ta nga ang Biblia ray kamaturan. Mismo ang Biblia mga kaigsunan kulang, no? Daghan pa kay mga milagro nga gibuhat ni Kristo nga wala may sulat yan ang basahuna. Mingon diha sa San Juan Kapitulo 21 versikulo 25 nga nag-ingon, no? Klaro kayo nga gisulat ni San Juan aron lang gyud mahisayran sa itong mga kaigsunan nga namin karon. Ingon dire. Daghan pa kayo mga butang nga gibuhat ni Jesus kun gisulat pa ang tanan. Nagtuwa ko nga ang tibok kalibutan dili gayon paigo nga kasudlan sa mga sinulat. O gingon na usab sa San Juan Kapitulo 20 versikulo 30 mga kaigsunan, no? Namingon ang atong Ginoong Dios ang si San Juan. Og daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Jesus, sinaksihan sa iyang mga tinunan nga wala masulat niining basahuna. So klaro din kini mga kaigsunan, kumingon ta nga Biblia lamang ang atong kamaturan, ang atong tuhan, sayop ka na nga pagtuo, no? Kaya naman, naaman tayagian atong philosophical argument, historical argument, ug ang biblical argument. Mismo ang Biblia nga nagpamatuod nga naapay ray mas labawng kamaturan diha kaniya. Sumogit ka na nga kinahanglan magtuon gid kita history, no? Kinahanglan tunan na to asa gikan ang Biblia. Kaya ang kamaturan daw may padayag kanato ngadto sa kalayaan, no? Sumo ka na atong sabton nga dili lang ta mobasi nga Biblia lamang sula scriptura. Kaya nga naman kailangan sa gingon kaganina sa gingon da sa 2 Pedro Kapitulo 3 versikulo 16 nga nag-ingon dire mga kaigsunan aron malang gyud nga mahisayran sa mga naminaw karon. Mingon dire ang Ginoo, mingon si San Pedro, no? Sa pagsulat kuning 16, sorry mga kaigsunan, Kapitulo 3, 2 Pedro Kapitulo 3 versikulo 16 nga nag-ingon, kining mga butanga iyang gisgutan sa tanan niyang mga sulat. May mga butang nga lisod sabton sa iyang mga sulat. Gituhis kini sa mga walay alamag ug sa mga mabalhinon sama sa ilang gihimo sa ubang bahin sa kasulatan. Ug sa ingon nagtukmod sa ilang kagalingon ngadto sa kanaglagan. Sumo ka na mga kaigsunan, self-interpretation leads to damnation. Kinahanglan atong sabto ng Biblia pinaagi sa magisterium nga naman may mga apostolic succession o kining apostolic succession sa mga pinuna sa mga apostoles nagpasapasa hangtod karon mao kanang tradisyon. Unsa man day kining tradisyon mga kaigsunan humana ta sa Biblia, no? Ari na puta sa tradisyon igsoon gid ni Kristo. Unsa may nasabta na to sa tradisyon, no? Taas mo niyo bro. Taas siya. Ato lang bang bubon-bubon gamay siguro. No? Kausan na ka mga utana.
So ang pulong tradisyon mga kaigsunan mo din ang pagpasa-pasa. Ug gusto man na ipasa, mao ang mga kaalam kaniadto, no? Pag walay tradisyon, walay pasahan. Unsa man ang mga klase sa tradisyon, mao kaning written tradition, oral tradition ug ang pagan tradition. Ang naa sa simbahang Katoliko mga kaigsunan, no? Mao kining written tradition ug ang oral tradition. Una, gingon da sa 2 Tesalonica 2:15. Kinahanglan dungon ninyo kini pinagi sa wali o sulat, no? Og sulat. Meaning sa wali atong mga nadungog, mao kanay oral tradition. Ikaduha, ang written tradition. Unsa man ang written tradition? Mao kini ang pulong sa Dios, ang Biblia. No? So, ang pag-tradisyon dahil mo ang pagpasa-pasa sa maong kamaturan. Pagpasa-pasa sa Biblia. No? Yan diha po mga kaigsunan. Ari na po ta sa magisterium. Mayroon man ang atong Ginoo sa San Mateo Kapitulo 16, versikulo 19. Kung unsa imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab ngadto sa langit, meaning power of authority, no? Power of magisterium. Unsa man ang magisterium nga pulong? Gikan kini sa Latin Greek word nga magistra, Latin word nga magistra, meaning sa atua Bisaya maestra, magtutudlo. O kinsa man kining mga magtutudlo, mao gatong mga tinudluan sa mga apostoles nga nagpasa-pasa hangtod karon sa kamaturan. Mao ang mga kaparian, kaobispuhan o gatong santo papa mga kaigsunan. No? Magisterium. Mingon niya kung mingon ta nga musabot rata sa Biblia sa kaugalingon natong panabot, ingon na sa Buhat Kapitulo 8 versikulo 27 hangtod sa 32. Na kung sabto na to ang Biblia, kung walay mo tudlo ka na to, o sa may mabungot na to, di ta makasabot sa balaang kasulatan. Sumaw ka na mga kaigsunon. Kinahanglan tag magisterium aron kita makasabot sa balaang kasulatan. Ngano man, unang-una, mao kini. Kung naata sa eskwelahan, sige, tagaan na ka na kog libro nga pare-parehara. Sa matag estudyante nako, matag usa. Karon, pa-interpretasyon mo nako, pangutana mo nako, magkapareho ba ang ilang interpretasyon? Ang tubag dili gajud, magkalain-lain. Ug mao kana ang dangatan karon. Kano man? Tungod sa pagkalain-laing interpretasyon, daghan ang simbahan nang natugod noon. No? Tungod sa kauligang interpretasyon, miabot na ang simbahan og 44,128. Ug mao nang maglibog gajud ta kay ang uban magsiki ng kunayman nga sila ang tinuod kay base kuno sa Biblia. Kay Biblia ra kuno ang angay tuhan. Ang tubag pagkaigsunan sayop kana. No? So dili ta magdugay kay murag na taas man gamay. So ako lang putlo lang akong topic dire, taas pa man nung tani, mga first semester ni nga humnon jud nato. So ari na punta sa pangutana. Daghang salamat mayong hapon kanin tanan. Wala ko mang gihapon, mura maboy lain. Okay. No? Murag ba na dyan ni na ni ang panahon mga igsoon nga natukma na ang mga propesya sa mga propeta labaw sa tanan diri ni propeta Isaias mga igsoon. No? Atong nga atong aninawon mga igsoon na dunay gayoy mag-ausap matod ni propeta Isaias kapitulo 10 versikulo 1, no? Yung nanang igsoon mo na ang akong pangutana, kana bang inyong gipanggamit magisterium, historical, usa to usa bro, biblical. Akong pangutana, kana bang tulo nagkauyon? Mao ni ang akong pangutana. Kung nagkauyon ba? Ang akong pangutana, igsoon, ang kanang magisterium o ang inyong historical coincide ba sa inyong itawag o Biblia? Salamat kayo igsoon nga pastor no.
Mingon man ka nga ang kanang tulo nagkauyon, no? Ang Biblia, tradisyon ug magisteryo base sa pod sa kasaysayan. Ang tubag mo kini nagkauyon kada mga kaigsunan. Ngano man? Kay kung ato nang kung ang usahay mo ng kuan, kung kuan na nimong tradisyon, unsa may kapasahan? Kinsa may kapasahan? No? Kung wado nimo ng tradisyon, no? Magunsa man ang Biblia, magpabili na nasa unang siglo. Kedua, kung wadon po nimo ang Biblia, unsa may ipasa, unsa may tuon na ato sa mga sumusunod ni Kristo, kung wadon na nimo ng Biblia. Okay, katulo, kung wadon po nato ng magisterium, karon kung walay motudo, walay apostolic succession, no? Magunsa na naman ta, kinsa may motudlo nato sa pulong sa Dios. Siyempre ang Ginoo mga kaigsunan aduna gadyoy gibilan, no? Mao katong mga apostoles o ang mga apostoles na mandong sa ilang mga tinunan o ang ilang mga tinunan na mandong o mao kanang apostolic succession, no? Nagkabatid gayud ang kasaysayan sa Biblia, tradisyon ng magisterium. Ganaman, kay kung kuhaan na nimo nang usa niya na kanang tulo, dili gadud ka na umubarog. Nagpabilin gadud ka ng tumba. Kung imo nang kuhaan. So dagang salamat mayong mudag. Sumpay itong Malakas 2.7. Sige. Follow up to. Okay, maayo po no? Ingon na din nga pamagi. Ang ako lang pangutan na, ang kana bang inyong magisterium o kanang inyong mga history, Malakas 2.7 bro. asa na to ma-refer sa Biblia na ana ka na? Ay, naman na ganun ito. Paligo balik bro, murag ako nakapamilita ron kay nagwakay po sa Biblia. Akong pangutana, kanang magisterium o kanang inyong historical, asa na to ma-refer sa Biblia? Isaya, history mo. Okay, okay ni. Ang Biblia usapon kini ka history. No, usapon kini ka history. Ano naman? Ngano maingon man ta nga history kini? Una, historical record kini sa panahon sa mga propeta, panahon sa mga sinugo sa Dios, si Kristo mismo. O gingon na sa Job 8:8, pagbasi ka mo sa kasaysayan. Job kapitulo 8 versikulo 8. Ug mingon buta og kining magisterium, asa man dito magbase nini? Asa man kini mo basa sa Biblia? Malakias kapitulo 2 versikulo 7 mga kaigsunan nga nagingon, katungdanan sa mga pari ang pagtudlo sa matuod nga kaalam. No? May tungod sa Dios. Kinahanglan adto kanila ang katawhan magpakisayod bahin sa kong kabuhuton, kay sila mauman ang sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan. Diri pala mga kaigsunan, ang mga pari di ay mo'y sinugo sa Dios o pag hakop sa maong kamaturan o kaalam nga naa sa atong simbahan o nasa pulong sa Dios mga kaigsunan. Daghang salamat, paluwag kisan, salamat. No? Dugang na kong pangutana, sa to pa, kung mangutana de ang tao nga, brother, asa man ang tao, unsa man, asa man ang tao mamaluwas, na ba sa magisterium o sa unsang mga referensya? Mura mag out of topic tinuro kay kaluwasan man eh. Pero lagi ato gapong tugutan, no? Kay mingon man ka nga asa man ang tao maluwas, na ba sa magisterium, na ba sa Biblia, ana ba sa tradisyon? Baba na yung pangutan na. Okay, doon na niyang tubag, no? Na diyan ang tulo. Oh, kay kung mingon ka nga wala ang magisterium, kisa may mutudlo ni mas kaluwasan. No? Kisa may mutudlo nimo sa pulong sa Dios kung wala bugkay kapasahan. Kung waldo na mo ng tradisyon. Kung mingon bugka ang kaluwasan nasa Biblia, karon kung waldo mo na to ng Biblia, unsa may atong nibawan aron kita maluwas, no? Kung wala ang pulong sa Dios,
So mao na nga kinahanglan ang otoridad sa simbahan. Kinahanglan na kayo ng simbahan mga igsoon. Nga naman, kay kung wala ang simbahan, wala tay kaluwasan. So, salamat. Palog kisyon. Last yung pulutan na, no? Matod pa, na diha sa tulo ka pamatuod, na diha ang kamaturan. Sa ato pa di ay naggunad ang kaluwasan siguro kay kung ang mga tao iyang isulti sa malakyas no nga ang mga pare adunay katungdanas pagpanudlo sa ato pa wa na dai mukot ang mga pare sa Biblia kundi ito ana dito sa mga ilang referensya nga ingno na to nga gipa himutang lamang sa mga tao og haron ilang sana ipahaon sa Biblia ang atong kaluwasan. No? Sa ato pa, ang Biblia dili na sufficiente alang sa atong kaluwasan. O yun ba mo mga tao? Hallelujah. Okay, ang tubag mga kaigsunan, tubag na to, pastor, more na yung tubag ha. Kinahanglan, mag-uban lagi ng tulo. No? Mag-uban lagi ng tulo. Aron kita masayra na to kung asa dapat kita maluwas. Ano man? No? Kay mingon man ta kung mabasa na ta sa Biblia, napay mga slabang kamaturan, no, kaysa sa Biblia. Unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15, no? Mingon siya, apan kun malangan ako kining sulata mo'y magtudlo kanimo. Kung unsaon na to pag kinabuhi diha sa balay sa Dios, kanang balaya mao ang simbahan sa buhay nga Dios. Ang haligi ug ang sukaranan sa kamaturan, simbahan, brother. Ang kaparian, ang magisterium na to, iguranan nagtudlo sa pulong sa Dios. No? Matagmisa, mabasa yun na. No? Unang pagbasa, ikalawang pagbasa, yun na sa Biblia, mismo ang pulong ni Kristo. No? So kung may... di, magisterium lagi brother, mo nang magtutudlo. Mo nang mga kaparian na to. No? Mo lagi. Sa Biblia, kinahanglan lagi nga ang tulo mag-uban ka sada. Mag-uban lagi ka sada. Kay kinahanglan kung ikaw magpakisayod sa kaluwasan, kinahanglan nimo ginang tunda ng tulo ka buok. Ang Biblia, tradisyon ug magisterium. Kay kung di na nimo tundaan, mo lagi nang usahaw mo na to pagkabot sa kaluwasan kung wala ang pulong sa Dios. Wala ang kapasahan sa maong kaalam. O wala ang mga magtutudlo na to, ang mga magisterium na to. No? Kaya klaro man nagingon sa buhat kapitulo 8, versikulo 27 hangtod sa 32. Na gipabasa ang Eunuco ang nga to sa taga Ethiopia o si ka Filipe, no? Gipabay nga to sa karwahe karon kumingon ta nga pastor kumingon ta nga si Filipe, gipabay nga ito nga naman, sa may yung rason nga gipabay siya nga ito, aron mo tudlo sa usa ka Eunuco. No, mo na siya, pastor. So, salamat, pastor. Okay na to ang tubag? Okay na? Okay, salamat.